nagikugos-kugos sa imuhang inahan. Usahay dili pa ka magpabutang. Halos kada gabi siya walay tulog. Ilabi na og langiun ka nga pagkabata. 16 years ang giantos sa imuhang inahan aron lang nga maedukar ka. Singot, kahago, kaulaw og kahiubos, di kaya na nila para lang makaeskwela ka. Hangtod nga nakagraduate ka og nakaangkon og desente nga trabaho. Unya karon nga edukado na ka og naa na kay sakto nga trabaho. Imo ra siyang gipasagdan og wala nimo giatiman. Dili kaya kabation og kakonsensya ana? Ang inahan, kaya na niya mag-atiman og napulo ka anak. Pero ang napulo ka anak, maglisod og atiman sa isa ka inahan.